pine trees, no? Sabot anay bugnaw gining lugar adre adlaon padulong lusaran. Ay, linyang pine trees. Init na kayong adlaw, June. Mapay alas 8. Murot yung break na mo kay grabe ka dulugon. So, doon na sa Lusaran. Ang Lusaran diha ang katong dam sa katong tubig sa MCWD para sa mga Cebu supply. Yan kay mainit ang break. Private property. So dire na ni kurente, no? O na po yung uban fiber. So dili gyud ka ma-outcast dire lugar. Kung internet o kurente na naman. Grabe ka dulhugon. Lutok ko patay. Ako lang kuha na kong brakes ba kay kung maporlong ang brakes manggod mo baga niya kuha na ka na siya niya kani ang akong bike kay front is the disc niya likod kay naka V-brake, although ganahan jud ko sa V-brake basta ingunan ni ay ang rubber gid kuha jud siya gunit pa ba. Alright kayo. May batay.